ang inyuhang mga kabataan sama kay Jacob nga iyahang giila nga ang iyahang mga kabataan gasa sa Ginoo. So the same pud na sa inyo mga anak nga kanang inyong mga anak gasa sa Ginoo sa inyo na. Sa laktod na pagkastorya, dili kamo maogi na nag-iya sa ila. Although kamo ang mga ginikanan, kamo ang mama, kamo ang papa, but it doesn't mean na inyuhan na gid ng mga anak ninyo na pwede na mo magbuot kung unsa inyong gusto sa ilaha. So mao na akong pahinumdom sa inyo sama sa gingon ni Jacob ngadto sa iyang kambal nga si Esau nga kining mga kabataan niya gasa sila sa Ginoo og tungod kay kini gasa man sa Ginoo kinahanglan inyuhang dalahon sa balay sa Ginoo samtang bata pa. Unsay pasabot? Dalahon ninyo sila sa balay sa Ginoo samtang bata pa. Dili kay isend ninyo sila sa balay sa Ginoo, kundili kamo mismo mudala kanila ngadto sa balay sa Ginoo. Nakuha ninyo sa mga ginikanan o sa mga ninong, dili lang ta igo nga mumando sa atong mga kabataan o sa inyong mga anak nga o panimba mo day, panimba mo dong, kundili samtang bata pa sila, kamo na mismo ang mudala kanila diha sa sabakan sa Ginoo. Pero adunay usa ka requirement. Dili ninyo madalapod ang inyong mga anak diha sa balay sa Ginoo kung kamo mismo wala mo muadto sa balay sa Ginoo o wala mo itinguha nga muadto sa balay sa Ginoo o mangita sa Ginoo aron mga lagad sa Ginoo. So of course, kamo mismo ng mga ginikanan, mga lagad sa Ginoo kay para madala ninyo inyong mga kabataan diha sa balay sa Ginoo. Another one, kinahanglan nga tudluan sila sa mga pamaagi sa Ginoo. Kung dili ta Kristohanon, kung wala ta kaila sa Ginoo, kung wala ta kasabot sa pamaagi sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, dili ta makatudlo sa atong mga anak sa mga pamaagi sa Ginoo. Kay kita man mismo, wala man tay knowledge sa kabahin sa Ginoo. So mo nang giingon ako ganina nga ikaw mismo ilhon nimo ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ikaw nga ginikanan, ikaw na ninong, ikaw nga ninang, aron nga makatudlo ka sa imuhang mga anak o sa inyong kinugos diha sa mga pamaagi sa Ginoo. Remember this, ang atong obligasyon ingon nga ginikanan, dili lang pakaunon sila, dili lang paimnog gatas o padakuon, kundi isa sa ato ang obligasyon nga ngayon natong tagaag pagtagad atua silang tudluan sa mga pamaagi sa Ginoo. The same pud na sa mga ninong ug ninang. Dili lang inyong obligasyon panahon sa ilang birthday, panahon sa Pasko, hapit na ba yung Pasko no? Dili lang na mao ang atong obligasyon, ang inyong obligasyon, kundi sa tanang panahon, especially kung ang ilang ginikanan nahimong irresponsible sa ilahang mga anak. Ikaw nga ninong ug ninang, ikaw ang dapat mahimong responsible diha kanila usab. So